Kanunay nato karon mabati ang pulong nga the new norm. Sa binisaya pa, ang bag-ong pamaagi sa atong mga lihok o kalihukan. Naron nato ang atong kaugalingon sa maong pulong ug apil na gayud ang mga bag-ong pamaagi sa atong pagpuyo ug sa mga kausaban sa kalihukan sa pagnegosyo karong panahon. Ibutang nato sa hunahuna nga ang COVID-19 magpabilin uban nato sulod sa daghan pang mga tuig. We must learn to live with COVID-19, to survive with COVID-19, and not to die because of COVID-19. Atong timan-an na pagkakaron, wala pa'y bakuna o tambal kontra sa COVID-19. Tingali, moabot pa og 2 ka tuig sa paghimo sa bakuna o tambal niini, matud sa mga eksperto o mga doktor. Ang mahimo lang nato karon mao ang paglikay nga motakboyan sa kagaw ug sa pagpalig-on sa atong mga tambalanan aron andam kini sa pag-atiman kung naay masakit niini. Kinahanglan nga ipatuman nato ang mga lakang ug pamaagi sa paglikay ug pagpugong sa pagtakot sa kagaw. Aduna kitay dakong oportunidad nga ipakita sa tibuok kalibutan nga kaya natong pindihon ang virus. Ang Bohol ang unang probinsya nga nagdeklara og community quarantine ug nagpamando sa pagsulob sa face mask. Usa ta sa mga kinaunhang probinsya nga nagdeklara og curfew aron maprotektahan ang katawhan. Niburo kita sa pagdesisyon nga sirad-an ang mga non-essential establishments. Human sa unong kasemana, ato gihapong gipadayon ang mga laka nga atong nasutan. Pero naapod kitay mga laka nga giluwagan. Apil niini ang pagpaabli sa daghang mga tindahan, negosyo ug mga opisina aron sa hinay-hinay mobalik ang atong ekonomiya. Sa pipila ka adlaw, ato usab tugutan nga mogawas sa mga senior citizens ug mga batan-on sa ilang panimalay. Basta mosunod sila sa mga gimando ubos sa Executive Order 28. Bisan nagpabilin ta nga COVID-free province, dili ta mahimo nga mokumpiyansa. Kinahanglan nga magbantay ta gihapon nga dili gayud moabot ang maong sakit dinhi sa Bohol. Pero ato usab hunahunaon kung unsaon pagbalik ang atong ekonomiya. Angay natong masabtan nga dili hangtod sa hangtod makahatag ang gobyerno og ayuda sa katawhan. Kinahanglan nga mobalik pag-abli ang mga negosyo aron ang atong mga negosyante ug trabahante mukita na usab. Sa laing pagkasulti, atong balansehon ang maayong panglawas sa katawhan ug ang lig-ong ekonomiya sa atong probinsya. Mao kana ang atong hagit karon. Kahibaw ko nga kuyog kita sa pagkabot niini. We survive as one Bohol. Daghang salamat kaninyong tanan.